Kaon siya. Gila ay magkugtabok adto god. Pila kilo Emulex? Alex, tulo 3 city. 5. Ah, 3.5. Gahapon may kapapa, may 3 city. Imuharon Bert. Kuantra dos. Dus. Buhay dagko. Dihay 4. Ang bugo pa to. 4 gramos. Madyo gani kay ka iwag tong monik pugko to eh. Bawo kita kang gingnan adto sa papalawod kay mas pareha kang Jose. Gikas lo parang pilo. Lahat. Nagani pataw na nilikay ngani kos pataw. Kitong pagkalagakan nimo nga ni kuan ka ni adto kas lawod. Hello guys. Wa ko mo video dito sa ako mga mananakat guys kay di mo ko kaapas nila, dunggo naman. Kay dito ko gawas guys, gaparit ko og asin. Kay i-asin sa paon guys. Kaya nakapalit man ko bulinaw. So aho yung gi asinda dyan guys kay ug di kong payat dan og paon. Di mi kapanagat guys. Muna nga yani maning palangre guys. Imo jud na siyang atiman nun. Kay buntag para kay mangita tagpaon kay aron jud di ta kayo hago. Kay hago kay ni palangre guys og labi nag-ato tanan. Binta na gani karon kay mo na makahusay na mas mister. Namo na ni siya guys. Kay kung di nimo na siya asin nun, itaod nimo sa taga, di pa kaabot sa ilalom, madubok, matanggal na. Mo na nga asinan dyan na siya guys. Aron mo tuskig. Lami kilawon guys. Pero ingon namo lagi bawal na ang magkilaw. Kay duol na sa arthritis. Mo na maglikay may bulinaw guys. Tuan na lagi sila oh. So nag-akong mananagat ato guys ni abot na. Para gahapon, wag gahapon ko kaabot nila guys kay doon naghapoy kakulian. Di naman takakaw-kaw na itong cellphone guys kay na may asin ang ako ang kamot. Di mamudagan ni ato ang pagpadako ani guys kay adi na namahid mo kung sinina para tang ako ang kamot nagdoy kay akong cellphone og mo to sila guys. Humana day patimbang si Berto, si Alex na pod. Nag akong bunso guys.
Ambot og unsang isda ang nakuhaan ni kay ni arman ko diri sa tabok. Kaya ako pong gitinguha guys nga makakita jud kog paon mo nang ni biya sa padili sa among panimalay. Nya sa di na bulinaw, ngita na kog asin, kamali koy asin. Ang duha ko na ho ka anak guys, wa pa man mo tumod. Og ambot og unsa kay kuha ato kay ang ilang paon mangsiman ag amo apod naniw. So naningkamot yung kong rambutaga nga buli na lang ikapaon na maugma pohon. So Tos ipon to de. ha? Asintos po. Mano man na imong suwang nga bulingot man lagi na. Kita lagi og pinaakay lagi ato. Nga naman na. Nakita kog Nani, pinaakay. Mura ay na naman ako na kay mura man nagbangas. Bangas. Nga naman kuno na. Giluka mo eh. Nakita lagi ko dito pinaakay lagi. Uy, tarong uy. Nah. Alang-alag di po ta mo bawas. Nagipaak man ta. Ang buang. Naon sabi ta na? Gipaak lagi. Na, mura man na og bangas. Ngano na yang suwang Lex? Simudas kabutan. Kuy mo tapog ko eh. Gipaak man di gipaak po na ho. Naa klaro ha oy. Pero og dili alang-alangog tan-aw murag bangas bungot. Aja naman na tarbuhi. Ang gigamit. Wala lagi ko musugat kay dali-dali po kog init og kape. Tung Ha? isda pa. Pila kilo mong isda ron? 2 kilo. 2 ka kilo, binta ng gudlaman. Mo ditong murag bangas iyahang simod guys. Kay wa siya andaris laod. Nangutana ko ni Mr. guys og ngano to yang simod nga kanang mo ni porma man og bungot ag iyang suwang. Dito dis laod guys, ang iyaha ko nung pambuto ko nung mo andar, mo na nga gibuhot ko nung niya ag tangki sa gasolinas pambot para mo andar kay basig mo ako na diferensya na tinuod guys, naka-andar jud. Nahibong lamang ko nga ang bana pagikan way bungot, pag uli diha na bungot. Mo nang adto taniya guys, mo juwin ta og pangapi. Kay ngani jud mi guys, og inig abot jud na ni dya sa laod. Istorya karidyo. Minta kay naka kilo de ay. Uy, nitawag ra ba si Sir EJ? Bataw sa ba? Ano man? Namukot ba kuno ka kay baga-baga iya kunong paliton. Ang ginag malangre raman to sir, unja ikaduha yang kuha kuan raman kanang tuwas. Niya mong tugod og sige. Kay kog sige tagbo siya wa man pod. Tuwa ko lingkod. Haman. Oh, siya lan. Si Jato. Ya. Kinsa dito? Ano madto mo tuwa ni araman tani? Oh, lagi imong kakaiting tagbo, kuyawan pug ko. Tuwa man ko diha god namangita kog paon asin.